Mag-gym. Oh, ano pwede man mo humuta? Kung saan ka sa gym? Relax lang, gym lang ni. Di ko mo tuo nga mag-gym ra to. Naligo, pag sa pahumot, nagito kita ang mga babae to. Be! Be! Asa ka? Lakaw sa ko! How to? Mag-gym! Mag-gym? Oh, Yun na kaya naman ka. kasi na kayo nana. Nag-shade man ka. Ay normal, kapag biya ka nga bago pang opera ako mata, so kailangan ko mag-shades, kaya dili ko pwede direct to sunlight. Oh, ano pwede man mo humuta? Ay lain ko daw di ko magpahumot. Mata ko gym nga baho. Respeto na. Kasi dili ba ya? Respeto na ako na sa akong galingon. Oo, pero nga nang naligo man ka. Ay kung sa yan na. Dili ko yung kagaligo. Ay dili galigo brother, sobra na ka sa kuha ba? Lain di kami ng istorya kasi dili galigo. Kung saan ka sa gym, nakakakita dito no? Wala yung mag-gym ra May mga chika dito. Wala yung mga chika dito, mag-gym lang jud ko. Yung nanay lang ko kay, syempre, ano man ang doktor sa kuha, eat healthy, live healthy, be healthy. So ko lang nang ginasunod, so kailangan ko mag-gym, mag-workout. Kita ka ni? Nawa, oh, saan nakadako na akong lubot? Wala ako gina-workout. Otik ka ha? Gym lang. Relax lang, gym lang ni. Di ko mo tuo nga mag-gym ra to. Naligo, tapos nagpahumot. Nagito kita ang mga babae dito. Pero sige lang. Nakoy ka ilang nga hawd mo trabahoan. Oh. Anhi dere, mag-istorya ta. Nauna, dali. Ma'am, Oh, sulod sa dere lingkod. sali ma'am, hindi pa tawag ko mo. Ang imong pare ba? Nilakaw nag-gym. May na ako mag-gym siya. Naligo tapos nagpahumot. Oo, bitaw no? Di bitaw siya nga na, baho-baho biya na siya sinina. Nang gali no, makatingala ka ayo. Kanya unsa day gusto nimo buhaton ako, ma'am? Ang akong gusto, sundan nimo siya. Sundan, tapos? Tanawa kung kinsa iyang mga kauban ug naban mga babae dito ah. Tapos tagai kog concrete na ebidensya. Ma'am, sorry ma'am, pero di na ako na mabuhat. Ha? Nga naman? Nag-promise to ko ni pare. Nga dili na nako to buhaton tong dati. Katong sumbong-sumbong, makadaot mo ko sa mong panagbarkada. James, ayog ka balaka kay bayaran ti kag 500. Sorry ma'am, dili na mo bayaran og 500 akong pagkatao. Ha? Nansa day ka? Dugay na ako nagbag-o. James, 1K. Dako na ni para si mong panyusi-yusi. Ha? Huna-huna ag tarong. Sure ka ma'am? Sure mo lang? Last na ako ng trabaho para si Mua ha? Basta James ha, konkreto na ebidensya ako ang gusto. Ay, way problema. Kaya na kay mahatag, na kay bonus. Bonus? Kanay mong 1,000, madungagan. Aw, maasa. Nya, ato sa ko ma'am. Santay lang ka sa kuha karon Marte.